Gipasaylo nimo ang kasaypanan sa imong katawhan. Ang tao nagpuyo nga gilibutan sa sayop, ang iyang kaugalingong sayop og sa uban, og siya mag-anto sa masangputanan. Alang sa tao nga matuohon, ang sayop nagagikan sa sala batok sa Dios. Sa daghang mga paagi, mahimo ang sala. Kung ang tao magbuhat og inhustisya o dautan siyang isig ka tao, magsamok kaniya og magdala og disgrasya kaniya og magpalayo kaniya. Apan siya magpalayo usab sa Dios, ang iyang kalipay og kinabuhi mamiligro. Ang mga magsusulat sa Biblia nagapasabot pinaagi sa mga panig-ingnan kung giunsa pagsukol batok sa Dios. Pinaagi ni mga panig-ingnan ang tinuod nga kinaiya ni ini mga binuhatan maklaro gayud nga dili di ay maayo. Bisan sa sinugdan mura og dili makadaot. Ang mga teksto nga nagahisgot kanato sa daotang binuhatan sa hari sa Israel nakahatag og dakong kapuslanan sa mamubasa sa teksto. Kinahanglan nga ang hari maoy modelo og mahimo mga panig-ingnan sa usa ka maayong kinabuhi at tubangan sa Dios. Si David tuod gipakita siya diha sa Biblia nga usa ka dakong manggugubat og modelo sa mga hari sa Israel. Wala makalingkawas sa sala. Pananglitan sila nagiingon nga si David, wala mahadlok sa pagpatay aron pagtabon sa panapaw. Sa tigpamulak ni adtong tuiga, ang panahon nga mo'y ipamulong sa mga pari aron pagpakigubat, gisugo ni David si Huab og ang mga opisyal niya og ang tanang kasundaluhan sa Israel aron paglaglag sa mga Amonihanon og likusan nila ang Raba. Apan nagpabilin si David sa Jerusalem. Usa ka hapon niya na, tapos mobangon si David sa iyang higdaanan, mipaso-paso siya sa atop sa iyang palasyo. Unya nakita niyang naligo ang usa ka babae nga gwapa kaayo. Og nagpakisusi sa David mahitungod sa babae. May miingon kaniya, dili ba kini si Batseba man, ang anak ni Eliam, asawa ni Uriah, ang Hitihanon? Gipakuha ni David ang babae og miadto siya kang David, og nakigdulog si David kaniya. Ning higayuna si Batseba bag-o pang giundangan sa rigla. Unya mipauli siya sa iyang balay og nanamkon siya og iyang giingnan si David, nagsabak ako. Busa giingnan ni David si Huab, paria kanako si Uriah, ang Hitihanon, og gipadala ni Huab si Uriah ngadto kang David. Sa pag-atubang ni Uriah kang David, gipangutana siya bahin kang Huab og sa mga sundalo nga nagpakisayod sa bahin sa gubat. Unya giingnan ni David si Uriah, pauli sa inyo og paglipay-lipay. Migula si Uriah sa balay sa hari og unya gipasundan siya regalo gikan sa hari. Apan natulog si Uriah sa pultahan sa palasyo sa hari uban sa tanang mga gwardya sa iyang agalon og wala mo pauli sa iyang balay. Sa pagsulti nila kang David nga si Uriah wala mo pauli sa ila, giingnan ni David si Uriah, dili bagikan ka man nga nagbiyahi, nganong wala ka man mo pauli sa inyo. Miingon si Uriah kang David, ang katawhan sa Israel og sa Juda atua sa panggubatan og dala nila ang sulanan sa kasabutan og ang komandante nga si Huab og ang iyang mga sundalo atua magkampo sa kapatagan. Madto baday ako sa akong balay aron pagkaon ug pag-inom o makigdulog sa akong asawa? Ipanumpa ko kanimo nga dili ko gayud kini buhaton. Unya giingnan ni David si Uriah, dinhi ka lang una karong adlaw og palakton kay ikaw ugma. Busa nagpabilin si Uriah sa Jerusalem ni adtong adlaw, ingon man sa sunod adlaw. Og si Uriah gidapit ni David og mikaon siya og miinom atubangan sa hari og gihubog siya sa hari. Pagkagabi mihigda siya siyang higdaanan uban sa mga gwardya sa hari, apan wala siya mopauli sa ila. Niadtong buntaga gisulatan ni David sa Huab, og si Uriah maoy naghatud niini. Gisulat niya kini, ibutang si Uriah didto sa nangunang mga sundalo, sa dipit diin nagpungasi ang panag-away, unya palayo kaniya aron siya mapukan og mamatay. Og sanglit gipalikusan man ni Huab ang syudad, gibutang niya si Uriah sa dapit din may isog nga mga kaaway, og nanggula ang mga tao sa syudad og nakig-away kang Huab. Nangapukan ang pipila sa mga sundalo ni David, lakip si Uriah. Unya gibalitaan ni Huab si David mahitungod sa panag-away, gipahimangnuan ni Huab ang sinugo,
Inig katapos magsulti kang David bahin sa panag-away, o kung makita mo nga nasuko pag-ayo ang hari, o siya miingon kanimo, nganong nagpaduol man kamo pag-ayo sa siyudad sa inyong pagpakig-away. Wala ba kamo masayod nga makapana sila kaninyo gikan sa kuta? Kinsay nagpatay kang Abimelech, ang anak ni Jerobiset? Dili ba usaman kababay ang naghulog kaniyang pika sa galingang bato gikan sa kuta ug namatay siya didto sa Tebes? Nganong nagpaduol man kamo kaayo sa kuta? Unya ingna siya, si Uriah imong sulugoon, ang Hitihanon namatay usab. Busa miadto ang mensahero ug gisultihan niya si David sa tanan nga gitugo ni Huwab kaniya. Miingon kang David ang sinugo, hibintahaan kami sa among kaaway og nadasig sila sa pag-asdang kanamo, apan amo silang naabog hangtod sa ganghaan. Unya gipamana nila kami gikan sa kuta og pipila kanamo namatay, lakip si Uriah. Giingnan ni David ang sinugo, ingna si Huwab nga dili siya angay mabalakan nining nahitabo, kay ingon gayud ni ini ang gubat. Padayuna ang iyang pag-atake sa siyudad og iluga kini og dasiga si Huwab. Sa pagkasayod sa asawa ni Uriah nga namatay ang iyang bana, nagbangutan siya, og sa pagkatapos sa pagbangutan, gipakuha ni David si Bathsheba o gipangasawa niya o nanganak siya lalaki, apan wala mahimot ang Ginoo sa gibuhat ni David. Unya mipauli si Nathan sa ila. Giatagan sa Ginoo og grabing sakit ang anak ni David sa asawa ni Uriah. Busa si David nagpakiluoy sa Dios tungod sa bata, og nagpuasa si David og mihigda siya sa yuta sa tibuok gabii. Ang mga kadagkuan miadto kaniya aron pagpatindog kaniya, apan midumili siya og wala siya mokaon uban kanila. Sa ikapito ka adlaw namatay ang bata. Nahadlok sa pagtaho kang David ang mga kadagkuan bahin sa kamatayon sa bata, kay sila miingon man, hibaw-in ninyo nga sa buhi pa ang bata, nakigsulti kami kaniya, apan wala siya mamati kanamo, busa unsaon man namo pag-ingon nga patay na ang bata. Tingalig maghikog siya. Ikaduhang Samuel, Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod 27, Kapitulo 12, versikulo 15 hangtod 18. Ang gibuhat ni Hari David mausab ang gibuhat gayud sa daghang mga hari sa mga nasod nga silangan sa Israel. Apan ang mga balaod sa Dios mo'y gituman sa Israel og sa mga hari usab. Kung lapason sa hari ang balaod, hukman siya ni Nathan ang propita. Si Nathan ang propita nagapahibalo nining hukom sa ngalan sa Ginoo. Unya gipadala sa Ginoo si Nathan ngadto kan David. Miadto siya kaniya o giingnan niya si David. May duha ka tawo nga miadto sa usa ka syudad, dato ang usa ug ang usa ka bus. Daghan kaayong mga kahayupan ang dato, apan ang kabus wala gyud lain gawas sa usa ka baying karnero nga iyang napalit. Og giamuman niya kini, mitubo kini uban kaniya og sa iyang anak, og nagkan-anan kini sa iyang mumho, og nag-imnanan sa iyang imnanan. Iya kining kugos-kugoson sama sa iyang anak. Usa ka adlaw niya na may bisita nga miabot sa balay sa dato o wala say gusto nga mokuha gikan sa iyang kahayupan aron iyang ihawon alang sa bisita og mao iyang giihaw ang bayang karnero sa kabus aron ikadalit niya sa iyang bisita. Unya nasuko pag-ayo si David o giingnan niya si Nathan, ipanampa ko sa ngalan sa Ginoo nga ang tawo nga nagbuhat niini angayang patyon. Kinahanglan ulian niya ang tag-iya og 4 ka buok karnero kay wala say kaluoy. Giingnan ni Nathan si David, ikaw mao ang tao, ug ania ang pulong sa Ginoo, ang Diyos sa Israel. Gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel, o giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul. Gitugyan ko kanimo ang gingharian sa imong agalon ug ang iyang mga asawa. Gihatag ko kanimo ang banay sa Israel ug ang sa Huda. Kung jutay pa kini alang kanimo, dugangan ko pa kini. Nganong wala mo man tagda ang akong pulong og maumay imong gibuhat ang dawtan sa akong atubangan? Gipapatay mo si Uriah didto sa gubat o giilog mo ang iyang asawa. Busa dili mo biya ang espada sa imong balay, kay imo man akong gitamay o giilog mo ang asawa ni Uriah. Kini ang giingon sa Ginoo, patunghaon ko bato kanimo ang dawtan gikan sa imong banay, og sa atubangan mo kuhaon ko ang imong mga asawa, og ihatag ko sila sa imong silingan,
og siya mudulog sa imong mga asawa bisag adlawng dako. Imo kining gibuhat sa tago, apan buhaton ko kini atubangan sa tibok Israel og sa adlawng dako. Mingon si David kang Natan, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Natan si David, gipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala og dili kaniya patyon. Apan kay pinaagi nining buhata, imo mang gipasipad-an ang Ginoo, mamatay ang bata nga natawo kanimo. Kaduhang Samuel kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod 14. Diha sa tinigom sa mga salmo sa Israel, dunay pipila kanila nga gihinganlan og penitential psalms, salmo sa paghinulsol. Dinhi ang salmista mi kumpisal sa iyang mga sala batok sa Dios og nangayo og pasaylo. Hugasi ako sa tanang kong pagkadautan og hinluy ako sa akong sala. Gila ko ang akong kalapasan og gibati ko kanunay ang akong mga sala. Nakasala ako kanimo lamang og nabuhat ko ang giisip mong dautan. Busa husto ka sa imong paghukom kanako og sa imong pagsilot kanako. Gipakita mo ang imong pagkamatarong. Dautan ako sukad ako mahimugso og makasasala sukad ako ipanamkon. Ang gikinahanglan mo mao ang matin-anong kasing-kasing, puna ang kaisipan ko sa imong kaalam. Hinluy ako pinaagi sa hisopo og maputli ako, hugasi ako og maputi ako, labaw kay sa nibi. Pabati ako sa tingog sa kalipay og pagmaya, og bisan gipigis og gidugmok mo ako, malipay na usab ako. Ayaw isipa ang akong mga sala, og papasa ang tanan kong pagkadautan. Putlia o Diyos ang akong kasing-kasing, og hatagi ako bag-o og masinugtanong espiritu. Ayaw ako'y salikway, og ayaw ipahilayo kanako ang imong balaang espiritu. Ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako, og lig-un ako sa espiritu nga masinugtanon. Unya tudluan ko ang mga makasasala sa imong mga sugo og mamalik sila kanimo. Luwasa ako o Diyos nga manluluwas ko og isangya ko ang imong pagkamatarong. Tabangi ako sa pagsulti Ginoo og daygon ko ikaw. Dili kag gusto sa mga halad sinunog. Kung maghalad ako kanimo niini, dili ka malipay. Ang halad ko o Diyos mao ang espiritu nga mapabsanon, kasing-kasing mapabsanon og mahinulsulon, dili mo isalikway. Salmo kapitulo 51 bersikulo 2 hangtod 17. Dunay daghang salawayon sa mabinuhatan ni Hari Solomon. Samtang dunay mga tao bidayeg sa malamong politika sa hari og sa dako kaayong palasyo, dunay uban usab miingon nga kining maong mga butang mo'y nakapasilaag kaniya gikan sa tinuod nga pagtuo sa Dios sa Israel. Ang mga sinulat naghisgot kang Solomon nga misimba sa mga Dios, idolo, tungod kay siya nagminyo sa usa ka prinsesa nga langyaw, og labi na ang anak nga babae ni Pharaon, ang hari sa Ehipto. Pinagi sa kaminyoon ni Solomon sa anak sa hari sa Ehipto, nakig-abin siya sa maong nasod. Gidala ni Hari Solomon ngadto sa Jerusalem ang iyang asawa, hangtod nga natapos na pagtukod ang iyang palasyo, ingon man ang templo sa Ginoo ug ang kuta nga naglibot sa Jerusalem. Unang Hari kapitulo 3 bersikulo 1. Apan ang babayeng anak sa hari sa Ehipto, mibalhin pagpuyo gikan sa Jerusalem ngadto sa palasyo nga gitukod ni Solomon alang kaniya, unya gitukod ni Solomon ang melo. Unang Hari kapitulo 9 bersikulo 24. Si Hari Solomon daghag hinigugmang mga babayeng langyaw, may anak sa hari sa Ehipto, may mga Mobihanon, may mga Amonihanon, may mga Idumihanon, may mga Sidonihanon, og may mga Hitihanon nga iyang naasawa. Ang mga Israelita gidid-an sa Ginoo pagpakigminyo kanila aron dili sila madaldal sa pagsimba sa laing mga Dios. Apan bisan paniana si Solomon nahigugma kanila pag-ayo. Aduna siya'y 700 ka asawa nga mga prinsesa og 300 ka mga puyo-puyo, og nadaldal si Solomon sa pagsimba sa ubang mga Dios tungod sa iyang mga asawa. Kaysa dihang natigulang na si Solomon, gidani siya sa iyang mga asawa sa pagsimba sa ubang mga Dios. Wala siya magmatun-anon sa Ginoo nga iyang Dios. Dili siya ingon sa iyang amahan nga si David. Si Solomon misimba kang Astarot, ang Diyosa nga Sidonihanon,
o kang mulok ang malaw-ayng Dios sa mga Amonihanon. Sa ingon niini nakasala si Solomon sa Ginoo ug wala gyud magsunod kaniya sa hingpit dili ingon sa gibuhat sa iyang amahan nga si David. Unya nagtukod si Solomon og simbahan didto sa bukid sa silangan dapit sa Jerusalem alang kang Kamos ang Diyos sa mga Moabihanon o kang Molok ang Diyos sa mga Amonihanon. Nagbuhat usab siya balay alampuanan diin adto ang iyang asawa magsunog og mga insenso og maghalad og mga mananap alang sa ilang mga Diyos. Unang Hari, Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod 8. Si Solomon gihukman diha sa teksto sa Biblia sa samang paagi nga si David, iyang amahan gihukman kaniadto apan adunay kalainan. Si Solomon wala mo angkon siyang sala, busa ang magsusulat sa mga hari, naghukom ang umaabot nga kapakyasan sa gingharian ni Solomon, mo'y silot sa Dios kang Solomon. Og nasuko ang Ginoo kang Solomon, kay gisalikway maniya ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga mipakita kaniya sa makaduha o gipinahan siya sa dili pagsimba sa laing mga Dios. Apan wala niya tumana ang gisugo sa Dios kaniya. Busa miingon ang Ginoo kang Solomon, sanglit wala mo man tumana ang atong gikasabutan ug ang akong kabalauran nga gisugo ko kanimo, kuhaon ko gikan kanimo ang gingharian og ihatag ko ngadto sa usak sa imong opisyal. Apan tun kang David nga imong amahan, dili ko kini himuon sa imong panahon, kundi inighari na sa imong anak. Hinuon dili ko lang katon ang tibok gingharian, kundi ihatag ko sa imong anak ang usa ka banay, tungod kang David nga akong alagad og sa Jerusalem nga akong piniling syudad. Unang Hari, Kapitulo 11, versikulo 9 hangtod 13. Si Hezekiah mo'y nangulo sa Hudiya sa panahon sa emperador sa Assyria. Naglaro siya og usa ka kagubot aron pagsulay sa pagpukan sa pagmando sa mga taga-Assyria og misalig siya sa panabang sa iyang mga kadapig. Labaw sa tanan, nangayo siya sa panabang sa mga taga-Ehipto. Si Isaias ang propita mibutyag sa sala ni Hezekiah og miingon kaniya nga mapakyas ang iyang laraw. Si Hezekiah mag-antos sa kamas dako pagayod nga mga pagdaog-daog gumikan sa iyang laraw. Dinhinining teksto, si Isaias nagpahimangno kanila batok sa kasabutan sa Ehipto. Siya nagapahimangno, siya nagapahinumdum nga ang Dios mo lamang ang kasaligan, ang tanang panabang nagagikan kaniya. Nag-ingon ang Ginoo, ang laot ang mga pangulo sa Huda kay sila misukol kanako. Naglaraw sila og ila-ilara og naghimog kasabutan nga wala ko uyuni og sa ingon nagtumpi-tumpi ang ilang sala. Nangadto sila sa Ehipto sa walay pagpakigtambag kanako aron pagpakitabang sa hari sa Ehipto og makasilong sila sa iyang landong. Apan kaulawan lamang sila sa ilang pagdangup kaniya og silang pagsilong sa landong sa Ehipto. Kay bisag ang ilang mga tinugyanan atuan na sa mga syudad sa Ehipto, sa Suwan og sa Hanes, ang katawhan sa Huda maulawan lang gihapon kay wala man sila mapaabot nga tabang gikan ni ining mga tawhana. Isaiah Kapitulo 30, versikulo 1 hangtod 5. Alaot kadtong miadto sa Ehipto aron sa pagpakitabang og nagsalig sa mga kabayo og sa kadaghanan sa ilang mga karwahi og sa gahom sa mga kabalyero, inay sa balang Diyos sa Israel og wala mangayo kaniyang tabang. Malamon ang Diyos og may gahom sa pagpahamtang og katalagman og dili gayon mo pakyas sa iyang gisulti. Makigbatok siya sa mga taong daotan og niadtong nanalipod kanila. Ang mga Ehiptohanong tao lamang og dili Dios, ang ilang mga kabayo mananap og dili espiritu, inigbakyaw sa Ginoo siyang kamot, mga tumba sila, ingon man ang ilang gitabangan og mga matay silang tanan. Isaiah Kapitulo 31, versikulo 1 hangtod 3. Unasod nga makasasala, katawhan nga malapason, kaayo og daotan, gisalikway ninyo ang Ginoo, ang balaang Diyos sa Israel, og mitalikod kamo kaniya. Isaiah Kapitulo 1, versikulo 4. Ang Yahweh migamit og usa ka sugilanon nga nagabebiay sa mga balaod sa Dios, apan gibaliktad kini aron pagmatuod sa kumbatok ang Solomon sa panahon kini ni Solomon. Ang mga kadautan lamang mauhi aguman tungod sa pagsukol batok sa Dios, og kini nakita diha sa asoy siyang asawa
ang prinsesa nga langyaw. Matod pa sa magsusulat, ang tao misukol sa Dios sukad pa sa sinugdan sa panahon. Mao kini ang katarungan nga ang tao nawad-an sa iyang kalipay o sa iyang kaluwasan. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babae, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babae, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga naa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon bisan gani sa paghikap niya ng kahuya. Kung supako namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayd manggod siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang iyon sa labutan og may sama kamo kaniya nga nasayd unsay maayo og unsay dawtan. Sa pagkakita sa babay nga ang maong kahoy maanindot kaayo og laming kanon ang bunga niini og makapahimo kaniyang maalamon, mikwa siya bunga og gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang yambana og mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nila kaon, nabli ang ilang salabutan og nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo sila mga tapis gikan sa madahon sa kahoyng igira aron itabon sa ilang lawas. Sa pagkasawmsum na, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman og mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman og iabot ako kahadlok og mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios, mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako mo'y naghatag kanako sa bunga sa mong kahoy og mikaon ako nini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Genesis Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod 13. Ang tao nagpuyo sa yuta nga gihulga sa kasakit og kaalaot, sa sakit og sa kamatayon. Kining maong kahimtang mao'y nakaaghat sa magsusulat sa Biblia sa pagpangita og tubag ni ining pangutana ngano nga ang tao magantos mangyud og unya mamatay. Ang paghimaraot og pagsilot sa tao nga makasasala mao ang makatubag sa maong pangutana. Ang tao mismo mao'y naghimo sa iyang kaugalingon nga takusilutan sa mga kasakitan tungod kay siya wala man motahod sa Dios, hinuon misukol batok sa Dios. Apan ang Yahweh naglaom nga ang tao makadangat sa kalipay ug himaya, sa kinabuhi ug kaluwasan, pinaagi sa pagpuyo nga higala kaayo sa Dios. Ug ang Ginoong Dios mingon sa bitin, tungod nini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang hiagom ni ining tungluha, sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, og magkaon ka ng abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himon kong magdinumta na ikaw ug ang babae, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug pakon mo sab ang iyang tikod. Og miingon siya sa babae, dugangan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo, ug ang kasakit ng imong bation inig panganak nimo. Apan bisan pa niini, mangandoy kagihapon sa imong bana o siya maoy magbuot kanimo. Unya miingon siya kang Adan, sanglit nagpadani ka man sa imong asawa o mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo. Matinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibok mong kinabuhi, una pa kini muhatag og igong abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampinit og mga sagbot alang kanimo, og mapugos ka pagka og tanom sa kalasangan. Magpatulo ka sa singot og maghago pag-ayo, una pa mohatag kanimog abot ang yuta, hangtod mo balik ka sa yuta nga gigikanan mo. Hinimo ka gikan sa yuta og sa yuta ka pauli. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og iba, kay siman ang inahan sa tanang mga tao, og nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan og kang iba, og mga sapot nga panit sa mga mananap, og gibistihan niya sila. Unya mingon ang Ginoong Dios, karon ang tao naisama na kanato, og nahibalo na siya unsay maayo ug unsay dawtan.
Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Busa gihingilan sa Ginoong Dios ang tao gikan sa tanaman sa Eden og may kirubin og usa ka espada nga nagdilaab og nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Genesis Kapitulo 3, versikulo 14 hangtod 24. Ang kinabuhi sa katawhan, madautan kun ang tao mobiya sa Dios og sa iyang balaod. Tataw kaayo kini, diha sa asoy, mahitungod kang Cain og Abel. Kini nagapadayag nga ang inustisya batok sa usa ka isig katao, batok usab di ay sa Dios. Si Dan nakighilawas kang iba nga iyang asawa og nanamkon si iba og nanganak og lalaki. Mingon si iba, nakabaton akog anak tungod sa panhabang sa Ginoo. Busa ginganlan yag Cain ang bata. Unya nanganak sa laing lalaki nga ginganlag Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero og si Cain mag-uuma. Usa ka adlaw niya na naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel sa mga panganay siyang kahayupan og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad, apan wala niya dawata si Cain og ang iyang halad. Busa nasuko si Cain og nagmugot siya. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko og nagmugot ka man? Kung maayo pa ang imong gibuhat, magmaya ka unta. Apan kay dautan man, ang salat nag-atang kanimo sama si ihalas nga mananap nga bot mo tukob kanimo. Busa kinahanglan buntugon mo kini. Unya si Cain miingon kang Abel, manuroy ta. Sa didto na sila sa kumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon. Ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel nga imong igsuon. Si Cain mitubag, ambot, magbalantay bagod ako sa akong igsuon. Unya mingon ang Ginoo, nganong gihimo man kining hilad nga buhat. Ang dugo sa imong igsuon nagasangpit kanako gikan sa yuta sama sa katingog nga nangayog panimalus. Karon tinunglo kana og isalikoy ka sa yuta nga daw mibuka sa imong baba aron pagsuyop sa dugo sa imong igsuon gikan sa imong kamot. Kung mag-uma ka, ang yuta dili na mohatag kanimong abot og magtago-tago og maglaglaag ka sa kalibutan. Si Cain miingon sa Ginoo, buk-atra kanako kining siluta. Giabog mo ako gikan nining yutaa o gikan sa imong atubangan. Maglaglaag o magtago-tago ako sa kalibutan o patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, dili ka na mahitabo. Ang mapatay kanimo panimaslan og silutan ko og 7 ka pilo. Busa gibotangan sa Ginoo og patik si Cain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Og si Cain mipalayo sa Ginoo og mipiyo sa yuta ni ganlagnod sa silangan sa Eden. Genesis Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod 16. Ang asoy may tungod sa lunop, nagapadayag sa mga sangputanan sa sala sa tao nga nakapamiligro bisan gani sa kinabuhi mismo sa katawhan. Sinuwi lamang og ang iyang banay og ang mga hayop didto sa arka may naluwas gikan sa lunop. Usa ka bag-ong panahon nagsugod kanila, uban sa saad sa Dios nga siya dili gayon magpadala og laing lunop sa kalibutan. Sa pagkakita sa Ginoo nga libahan kadautan ang mga tao sa kalibutan og kanunay lamang ngilad ang ilgihuna-huna. Nagbasol siya nga gibuhat niya ang tao o gibutang sa kalibutan. Busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tao nga akong gibuhat. Laglagon ko sab ang tanang mananap og mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Gitan-aw sa Dios ang kalibutan og nakita niya nga ngilad kini kay daotan man kaayo ang mga tao. Genesis Kapitulo 6, versikulo 5 hangtod 7, versikulo 12. Milungtad og 40 kaadlaw ang lunop og milawom pag-ayo ang tubig og milutaw ang arka. Sinuwi nagbuhat og halaran alang sa Ginoo og mikuha siya usa sa matag-matang sa mga mananap nga malinis og sa mga langgam nga gisunog niya kini ingon nga halad. Genesis Kapitulo 7, versikulo 17 hangtod 18 og versikulo 20. Ang kudigo sa kaparian nagatug-an usab sa saad sa Dios nga siya dili na magpadala og usa ka lunop.
Kining saad ginganlan og kasabutan. Ang iyang timaan mao ang balangaw, kini nagapahinumdum kanato sa kasabutan tali sa Dios og sa tao. Gipanalanginan pag-usab sa Dios ang tao o gipiyal kaniya ang katungdanan sa pagbantay sa iyang mga binuhat. Bisan to nakasala ang tao, apan wala sa biyai sa Dios, lakip ang iyang ubang mga binuhat. Gipanalanginan sa Dios si Noe og ang iyang mga anak og giingnan, panganak kamo aron ang inyong mga liwat musanay sa kalibutan. Mga hadlok kaninyo ang tanang mananap, lakip ang mga langgam, ang gagmay mga mananap og ang mga isda. Gitugyan sila ubos sa inyong pagbuot. Makakaon kamo sa tanang mananap o sa lunhay mga tanom, kay gitugyan ko kining tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. O sa lamang kabutang nga kinahanglan dili ninyo kanon o kinimao ang karni nga may dugo pa, kay ang kinabuhi anaman sa dugo. Kung usa ka tawo mo patay og tawo, silutan siya. Silutan pinagi sa kamatayon ang mananap nga mopatay og tawo. Ang mamumuno og tawo patyon usab sa iyang isigkatawo. Kay gibuhat man ang tawo ingon gayod sa Dios. Genesis Kapitulo 9, versikulo 1 hangtod 6. Ang Dios andam sa pagpasaylo sa kadautan og ang sala giila usab diha sa Salmo 85. Ang makasasala nga maghinulsol musalig nining kaluoy sa Dios aron pagpahinumdum sa Dios sa iyang pagkamaunungon o aron pagpangayo sa iyang kaluwasan. Ginoo, maluluyon ka sa imong yuta. Gipauswag mo pag-usab ang Israel. Gipasaylo mo ang mga sala o kalapasan sa imong katawhan. Wala ka na masuko kanila o wala ka na mapungot. Dad-a kami pagbalik o Dios nga among maluluwas ug ayaw na kami kasuki. Masuko ka ba kanamo hangtod sa kahangturan? Dili na ba mohunong ang imong kapungot? Lig-o na kami pag-usab ug kami imong katawhan magdaig kanimo. Ipakita kanamo Ginoo ang imong gugma, ngolay paglubad og tabangi kami aron maluwas. Namati ako sa gisulti sa Ginoong Dios. Nagsaad sa kalinaw kanamo nga iyang katawhan. Kung dili kami mobalik sa among mga binuang, sa walay duha-duha, andam siya pagluwas ni adtong nagpasinugog kaniya, ug ang iyang makaluwas nga presensya magpabilin sa among yuta. Magkahiusa ang gugma ug ang pagkamaunungon, maghagkanay ang katarong ug kalinaw. Ang pagkamaunungon sa tao maabot sa langit, gikan sa yuta, ug ang katarong sa Dios mudungaw gikan sa langit. Paswagon kita sa Ginoo, og mohatag og daghang abot ang atong yuta, ang katarong mag-unas sa Ginoo og mag-andam sa dalan alang kaniya. Salmo Kapitulo 85.